Kinsa ni? Kinanay gumba ni sa bukbok. Nay, unsay gibati ni mo? Ako sir, dili ko kalakaw mayo kay gasakit akong tiil. Kunya, palit miganox mga tulo ka ba karon maunay among giinom kay okay gid ang miganox ako. Isa lang ka karton kay ang duha iya man sa akong bana. Akong giaghat ang mga senior nga kauban ako nga og nga gulgol ang inyong tiil. Palit mo sa miganox kay okay kayo at sa akong pag-ihi. Okay na. Miganox! Mau nani? Alda di dagang hanan!